manginsultuhan. O sa minatos, Brad Zorkman is after Matip side. Salamat kayo, Brad Dan Kugtas. Doon ay panutiyon sa kaalam nga nagkanayon di sa pensya nobit isensyonem in similaribos sa kapinulungan nga mayog yun nga tamtan nato nga ang usa ka tinuod nga kaalam mahibaw sa kalainan sa duha kadaw managsama nga butang. Mao nga unahon ako pagpahibaw nga kining atong tema nga akong barugan nga February 15-13 nga ang larawan sa mga Diyos-Diyos dulumtanan ang Ginoo dili malipay masuko kung maghimo tag larawan sa mga Diyos-Diyos. Ya duna ba na yung mga pangan ng mga Diyos-Diyos nga gisgutan na sa 2:23-5:13 nangingon doon ay Diyos nga si Baal naigilang ang Diyos ng mga planeta, bituon, buwan. Kunya sa 13, Astaroth, Diyos ng babae, Simus, Milcom, huguban pa. So mga Diyos-Diyos na, maunang dulumtanan si Ginoo. Ugmatod pa ni San Pablo sa 1 Corinto 8:4, what is idol? An idol? That is nothing. Abot niya ipasabot nga, kanang mga larawan sa mga Diyos-Diyos, wa na'y gilarawanan, way buhi ba? Nga nagpaluyo niya na. Bot pasabot, kana siya, wa yun. Nga nagpaluyo sa mga Diyos-Diyos. Pero ang ginuusad, nagpahimo o larawan nga linilo. O naibawa biyata sa usakal riglas Biblia, diya sa Deuteronomy 32:4. Nga naingon ng Diyos, ako ang Diyos. O ako, nga musulti, tinuod nga kong gisulti. O dili kong makasala. So, ang Ginoo kung magbuhat o iyang buhat, siguro ta dili na sa kaysa may nagbuhat. Asa mabasa, Exodus 25:18-22. Ang Ginoo may ingon ni Moises, Moises magpabuhat kag linilok kung sinalsal nga larawan sa dagway sa kirubin o ibutang ni masigakilid sa altar kay naako riha. Kanya doon ay panahon nga makiksulti po kanimo, o niya, magkadungog ka sa akong tingog, di ka kakita. Susihal mo niya, ingon ni Ginoo. O niya, nag-ingon usab ang Ginoo sa balaang kasulatan nga matag higayon nga siya maghimo o sa kabutang, doon na siya ay katiyuan. Ang maudeng larawan sa kerubin, ibutang sa altar. Kay sa dibuok Jerusalem o Sara, ang templo na sa Jerusalem, na sa Ezekiel 41:18-22 nga dito sa templo sa Jerusalem na itako kayong altar. Doon ay larawan sa tao, balaang tao, larawan sa kirubin, napagani yung simbolo ni Kristo. O kini naasulod sa templo. O sa Ezekiel 28:18, tahura na kaya katong magpasipala sa mga sagradong butang, silutan ako, matutpa sa Diyos. Muna nga ang Diyos, doon ay mga katuyuan. Usas katuyuan sa Ginoo nga makahimo sa milagro. Kaysa hin, Salmo 115:1-3, ang Diyos-Diyos doon ay bakba, pero doon ay kasulti, doon ay kamot, doon ay kabakyaw. Pero ang gihimo sa Ginoo nga larawan sa kirubin, nakasulti. Ato na mabasa sa numero 7, versikulo 89. Nasa numero 7, versikulo 89. Nga nagingon ang Diyos, Moises, makadungog ka sa kong tingog, pangitahay ko. Yang idool Moises katong arka sa kasabutan, Holy Tabernacle, yes, gilid, ang doha kakirubin. Nagbuka ang baba. Nagsulti sila sa gisulti sa Ginoo. Tingog sa Ginoo, di ang maki silang baba. Sa ato pa, gigamit sa Ginoo ang tinuod o larawan nga gipahimo niya kirubin. Nga makahimo ang Diyos. Paggamit kanila nga diya silang baba, madungog ang sulti sa Diyos. O niya, gipakita sa Ginoo, dako, yung kayong milagro. Kay gikawat man ang Holy Tabernacle, katunan ng larawas kirubin, niya gisuod sa templo ni
dagog, residuos nga dako kayo gi butang glass kilit. Kaduha gyud bahagba, kaduha ngagba, dugmok na ang larawan ni dagog. Hibom siya, wa may tawo nga naghimo sa gahom sa Holy Tabernacle nga naa ang larawan nga gibahimo sa Dios. Ang labing dako nga kay pulungan kay nakawat pagyud sa taga Bitchemises. Niya kadtong Holy Tabernacle nga o kahom nga diha ang larawan sa kirubin, ilang gipatipatiran, gusto na aplihan, uban pa nga pasipala, singpin na bil ka mga tawon nga matay. Sa ato pa, dili gusto Ginoo nga ang larawan niya ipahimo among-amungan, pasipataan. Kaya matod pa niya, naadya ang iyang presensya. So, maklaro na ito nga nagamit sa Ginoo ang larawan sa iyang pagmilagro, paghimo, nining ingan lang ito, katingalahan ng butang. O, atong ipahibaw nga ang Diyos usap na ay gidili niya asa mabasa na sa Exodus 20:3-4 ningon ang Diyos, ako ang Diyos nga wanay lain, ayaw mo paghimo glidilok larawan sa mga Diyos Diyos kay kini dulumtana nga tukma na sa Leviticus 26:1 ayaw mo paghimo larawan nga dulumtanan mga Diyos Diyos sa likway ko na, kaya ka na usag abutang, pagsupak o padadaan paglagsinod katong naghimo o larawan nga kung ginili katong larawan ng mga Diyos-Diyos lili katong larawan ng ipahimos Ginoo. O niya, sa bagong tugon ang Ginoo akin magpasipa, si Jesus ang magpasipa o larawan kaya doon na may naghagit si Ginoo may tungod sa pagbuhis yeah. Pakita ako sa inyong sinsiyo kinsa man yung dagway nga gikulit sa sinsiyo. Ningon sila, Caesar, Emperor Caesar, kung si Pong Zino, ihatag ni Caesar, ang iya ni Caesar, ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Sa ito pa doon ay larawan nga, iya sa gobyerno, iya na. Pero doon na po'y larawan nga iya sa Diyos nga ito nang nisguta. Masa klaro, tataw, nga na'y mabasa na ito, ang larawan, nga ipahimo sa Diyos, o gihimo, higamit niya, paghimo, milagro, o rumpagpaila, nga siya, mugamit sa instrumento, alang sa pagpaybaw kanato siyang gahong siya gamhanan. O niya, sa bagong tugon, doon na ba'y larawan? Huwag na'y gisugo ng larawan. Kaya huma naman sa buha, Ginoo, ang iyang pangulo ng si Moises. O sa Salmos 89:34 niyon, Ginoo, ang akong sugo, perfect, di na nakuusbo. Muna sa bagong tugon, huwag na niya himuig sugo, kay diha naman. O dito ba ang larawan na gipahimo sa Diyos bagong tugon, na Hebreo 9:4-5 ng katong Holy Tabernacle doon ay larawas kirubin dito o diha sa katong kahon na diha ay gisudlan o nga gisudlan sa katong napu kasugo sungko ni Aaron o katong salin ng mana o diha diha po sa bagong tugon o sa klaro o tinaw nga sa daan o bagong tugon doon ay baruganan ang simbahan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana kay pasumpayan ni Brother Kilong-Kilong. Muna nga, ang Diyos nagsugo paghimog larawan nga ato natubat na pahaya di palang dugay. Salamat o gato ng tagdon ng atong moderito. Salamat kay Brasok sa 8 minutos ni Mugpabarog sa tema. O niya, ikrosiksamin kag 5 minutos ng website. Panikan naman eh. Atong ihatap ang oras alam sa website pagkrosiksamin sa affirmative. Brad Kilong Isayas Kilong-Kilong. Okay. Mayong gabi sa tanang mga kaigsunan nga naminaw sa radyo diya sa ilang pinoyanan. Mayong gabi kanatong tanan. Unang pangutana, Brother Sok, kategorikal. Ang nagsimba o larawan, sinutan ba? Yes or no? Ang tubog niya na, ang Diyos suko yun sa larawan sa Diyos Diyos. Busa ko na atong gisimba o gitahon, larawan sa Diyos Diyos, sukong Ginoo niya na. Pero din isa masuko. Kay naamay nga ng tahura na sa Leviticus 19:30. Sa English, nagkanayon nga you must have a reverence of my sanctuary. Nga ang larawan sanctuary o ang sanctuary mismo, tahuron, natagag pagtahon. Pero kanang mga larawas Diyos Diyos, simbahon na to, salana. Salamat sa imong pag-ingon nga sinutan sa Diyos ang nagsimbag larawan.
Ikaduhang pangutana, kategorikal. Kaya mga may gibutang dato sa tulagda. Nagingon rin sa Exodo 24. Alang kanimo isip, Romano Katoliko, ang Diyos nagingon, dili ka magbuhat o usa ka larawan ng alinilo. Kategorikal, nagbuhat ka wa. Ang Iglesia Katolika nagbuhat o larawan pero dili Diyos Diyos. Leviticus 26 o no? No, that is part of my question. Ang iyang gusto mo sa okro, di kategorikal ito ang pangatana. Yes or no, ang tumagod na ito. Ang pangatana mo sa okro, tumagalang. Yes or no? Explain. Yes, ang Iglesia Katolika nagtahod o larawan pero dili is Diyos Diyos. Leviticus 26 o no, gidili is Ginoo ang Diyos Diyos. Exodus 23 nga 24, ang Diyos Diyos gidumtan sa Ginoo. Ang akong ingon nga dunay pagtahod nga himuon nato sa larawan nga gipahimo sa Diyos si Kerubin. Og mabasa na nato sa Biblia na sa Ezekiel 28 verse 1 also. Okay. Katulong pangutana. Exodus 25, kategorikal di hapon. Dere mo iyok mo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kaya ko, Diyos nga buhat ang pangutana, kategorikal. Gitungan mo na mo o wala? Ang tuwag na to, wa, tungod kay kanan Diyos Diyos nga gisgutan ni mo, wa man magka-appeal pagsuko ang Ginoong Tahurana. Namas Leviticus 26, ano ni ngunang Ginoo, ayaw mong pagbuhat ang Diyos Diyos. Yan Exodus 23, nga 24, katong gidilis Ginoo pagbuhat ang larawan, Diyos Diyos, hindi man Diyos Diyos ang atong gitahod sa Iglesia Katolika. Wala ko mangutana sa Exodus 24, badersop of Diyos Diyos. Ang akong pangutana mao kini, dili mo iyokbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako, Diyos nga buguan ang pangutana kategorikal. Gituman ba nini mo? Yung nga wala. Salamat. Kanag Diyos Diyos, kanag na nagwilito nga ang larawan sa Diyos Diyos, Exodus 25:18-22, doon na may larawan nga gipahimo sa Ginoo, paghimo o sinalsal nga kirubin. Kung naghimo may pagtahod sa kirubin, kana tahod, tungod kay gipahimo na sa Ginoo. Dili ka tong Diyos Diyos nga gidili sa Ginoo. Follow up! Salmos 96:5. Nagingon man diri, ikaw umiila sa mga linilok nga larawan nga Diyos Diyos. Kana, kay naaman kay larawan, di ilabas anak ni mo, nga ang larawan Diyos. Kategorikal, yes or no? Wa kumila na, nana sa Isaias 44:17. Mo lagi, kada imong bersikulo nga nagsimba ba kung nagtahod ba kung Diyos Diyos, wa, ang akong gitahod, katong mga larawan nga gipahimo sa Diyos. So, Isaias 44:17, doon ay naghimog balay na sobra ang sa kahoy, iyang himog Diyos Diyos. Magmingon siya, ikaw Diyos Diyos, ako kang Diyos. Wa, may maghimog niya na. Kaya mga Diyos Diyos, wa, may mingon nga kamo Diyos. O sa dili na nimo, i-apply sa Iglesia Katolika. Ang akong pangutana, Brad Sokba, diya sa Salmos 96:5, ang Diyos miingon, ang tao biila sa linilok nga larawan nga Diyos. Ang pangutana nako kategorikal, miila basap ikaw, kinaaman mo'y larawan, miila basap ikaw, nga kana Diyos. Klaro kayong tubag din ang balik-balik ko. Ang Diyos Diyos, hindi ko nailong nga Diyos. Yun ang Ginoo sa Leviticus 16:1, ayaw paghimo o Diyos Diyos. Kaya dulumtanan ko na. Ya Exodus 23:4, mausan ang isultis Ginoo. Ang ipasabot na larawan sa Diyos Diyos, dilita mo tao na na. Kaya ka na dulumtanan sa Ginoo. Okay, sunod. Isaias 42:8, ang himaya sa Diyos, dili niya ihatag sa mga larawan, kategorikal, o yung tao, sopa. Supa ko niya na kaysa larawan sa Diyos Diyos, dili magina ang hatagang himaya sa Ginoo. Asa mabasa, Isaias 42:8. Pero naghatag himaya ang Ginoo sa larawan niyang ipabuhat, gipakita niya ang milagro. Di ang ikawat ang larawan niyang ipabuhat, 20,000 ka mga tao nangamatay. O 50,000 ganit,
tungod kay ilang gipasipalahan ang larawan ng gipahimo sa Ginoo. Okay, tapos na ang second minutos pag cross examine sa negative ngadto sa affirmative. Ato na putagaan ang negative side og 8 minutos aron iyang i-deny ang tema nga ilang gisabutan may tungod sa pamahayag sa affirmative. Negative side, 8 minutos alang ganimo. Okay. Right. Time sa diay mga igsoon. Ano yung grade sa nato na mina aron? Okay. Dito sa Bohol, ako mga pariente, kugtas, pamilya. Okay. Salamat kayo sa higayon ng mong dihatag, mga ayos ako, ay katupasang time nung ako, mga ayos kong klira sa Ginoo, ha? Apo sa ko. Ama na mong anak sa mga langit, Ginoo na mong Diyos, nintak na Ginoo sa kagabihon. Nag-apo ko kaniwang amahan, ikaw maghatag na kukalam, o ipadali mong balang espiritu. Tabangin kami Ginoo. Aron kining maong may malita, masagbuwag sa tibok kalibutan. Ako kining ipangayo, pasaylo ako sa akong masala, ipangayo na kikinin, pinag-iis ang ngalan ni Jesus. Amen! Amen. Una na kong pangunta na ni Bradshaw, kategorikal. Ang akong pangunta na mo ni, ang nagsimba o larawan, silutan ba? Sumani ha? Ang nagsimba o larawan, silutan ba? Tubag na, yes! Silutan. So, si Bradshaw, ako ni tubagon. Yeah. San Antonio de Padua. Oh, yeah. Pagkita na po ni San Antonio de Padua. Nag-secondary. Ang ngala ni San Antonio de Padua, gibantog sa tibok kalibutan sa Iglesia Katolika. O ang iyang larawan, ginasimba o ginataho sa dako nga debosyon sa daghang mga kalungsuran o kapupunan. Si Bradshaw, naliog. Ngayon nakaingog kong naliog, kaya niingog man siya, nga nagsimpa sa larawan. Ayaw sa pangomentaryo, pagpadayan sa pag-deny, di ka pwede mo ito, naliog. Ako kaingog ko ito nga. Nagingog man niya, silutan. Ato lang ibibaw sa atong gigalaw, iksukot si Bradshaw, nga doon natin roads. Usas mga roles na ito, nga dili ta mga insulto, dili ta mga insulto. Laliog ka na bang orag? Baba? Yeah. Doon na siya role na ito, dili nga, kung mo lapas ng magaduha, pahulungo na siya. Kaya nawadaan na siya mayang katarungan. Na, role na ito, ano? Usa ka na, number one. First warning niyo, ha? Awa, ay mahimo, kung ka mo may warning. Basta nga ko, dili, ang iyang tubag, nga basta magsimpa o larawan, silutan. O yan ka raw kayo sa San Antonio Padua, ang iyang larawan, ginasimba o ginataho. So, sa may ako'y katubay, kasulti. O na. Exodus 24. Gipangutan na ko si Brother Sok. Alang kanimo isip RCC o Roman Catholic, ang Diyos nagingon, dili ka magbuhat o usa ka larawan nga liniyok. Sugo. Ang pangutana kay Katoliko man ka, gituman ba na nimo? O sa tubag, gituman. Wa siya magbuhat. Pero atong pangutanong, puno man ang ilang simbahan. Puno man. Pero kung siya pangutanong nimo, what, what, what? Pero tanong ang simbahan, puno. Ikatulong na kong pangutana. Exodus 25. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila kay ako Dios nga buguan. Ako sa gipanguta nag kategorikal. Unsay tubag niya? Wala. Wala kuno siya. Sa tubag supak siya sa sugo sa Ginoo. Kay wala man siya. Nagbuhat man siya, wa man siya ingon mga dili mo iyukbo sa tubag. Nagyukbo din siya. Kaya ako pa siya, gituman ba na nimo? Wala. Okay. Basta may ingos kang personal ka na kuha, ay mo tubag, wala. Karoon, ikalimang pangunta na. Diya sa Salmos 26:5, ang Diyos nag-ingon, ang tao mila sa lininok ng larawan ng Diyos. Busa, ikaw, tao man kang nagbaton o larawan
ni ilawasag ka ng kanang larawan ni mong ibatunan Diyos. Habili mo sa itubag niya? Pakulusok ina. Pero ang Diyos nag-declare na, dili siya. Ang Diyos may nag-declare. Kung may buhat ka o larawan ni nilok, imo ka na Diyos. Ang sulta, ang nagsulti yan ang Diyos. Dili ako. Pero, laptas tayo. Dapat ko nagang pangutana. Unta, ingon siya dito sa iya pagigamit ang Uno Samuel nga ang balaan nga puloy-anan ang tabernakulo giludan. Busa kay giludan 50,000 ang nangamatay. Ako nang gibasa. Wa gyud lut i, wa patit patiri. Mili-li lang kung unsa ka balaan, mili-li lang. Sa arka, 50,000 ang nangamatay. Pero ka nang inyo, kung balaan pa na, deposition mo na, doon na ba'y nangamatay nga 50,000 ka mga tao? Nagpasabot, na dili balaan ang inyo ha. Saktan? Sa ano sa mga nili-li lang? 50,000 lang ka mga tao ang nangamatay kung sila pagli-li. Pero dire sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, suma sa tema nga nana sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, di prosesyon. Doon na ba'y nangamatay? Di si Prabang Nabalan. Doon na ba'y nangamatay ng 50,000? Na sobra pa man sa gili-li, di tanaw yung mayo. Mga kaigsunan, lig-on ang pamatood sa Ginoo. Nga daily gyud nimo iyokbo. Unya maingon siya nga, unya si Moses gisugo man sa Dios sa pagbuhat og kirubin. Isugo bitaw. Nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gisugo mo. Gisugo ba mo? Wa man mo sugoa si Moses raman. Unya mingon dai siya nga, unya kana sugoa nagpadayo man na, wa dai sa pibaw nga gibungkag na sa Ginoo. Kaya suguha, gibungkak. Unya, gibungkak. Si ang Diyos kami nagsulti. Dele kayo ba? Ang Diyos kami nagsulti. Unya, karo kung nagpadayo pa na sa Dan Togol. O sa resulti ni San Pablo. Kaya wala naman, gibungkak naman. Ang Diyos kami nagsulti, gibungkak. Si Kristo naging o. Ang tinuog ko nung magsisimba, magsimba sa Espiritu o sa kabaturan. Nailarawan? Ang tinuod ko nung magsisimba, magasimba sa Espiritu o sa kabaturan. Gipaluapan ka na ni San Pablo. Ingon ni San Pablo, ang Diyos, dere mo kayo sa templo nga binuhat og tao. Pero iya, nagpadayon. Pero sa San Pablo, naging hindi, ang Diyos, dere mo kayo sa templo na binuhat og tao. 1 minute? Sige pa. Pero, di ako, padayon pa ko. Pag-adto ni San Pablo sa Atenas, pirtigin niyang sukuan. Kaya nga naman, nasuko si San Pablo sa mga tao dito na ang syudad na puno sa larawan o ang templo. Kung balaan pa na, ay kung inang huwag ibalaan dito nga napuno sa templo, sa ang syudad, napuno sa larawan, huwag ibalaan. Pero nga nung nasuko mas sa San Pablo? Nagtuga ang panirisuko na magpadayon. Pero, niya pa? Ono, Roma, Roma. O sa sulti niya sa Roma. Nga ang mga tao sa Roma, mabot, unta. Apa nahimo silang silo ako ha kayong Biblia may naging nahimo silang mga buwan. Pero nahimo silang mga buwan kaya ang larawan sa Dios na dili mamatay. Dili sa nila og larawan sa tao nga may kamatayon og salanggam. Og larawan sa tao nga may gamang. Tinuod ba di? Tinuod. Kaysa may larawan sa mga mananap. Oh, niya. Niya, nag-resist sa tao ko ani. Oh, nag-resist sa tao ko ani. O niya, ang larawan sa mga langgam, si St. Francis of Assisi.
ang larawan sa bangis nga mananap. Oh, Saint Malorga ang Santos mananap. Oh. Nya pa, may daga mga Santos diri, pero nat after matas tayo matay mismo. Great ako si Carlos Brinas atong timekeeper Onias Jesus Abarkis Francine Pastor Tomigo Kinuban Pastorite de. Oh, kanimo sa plat. Cross examen ra baga. Okay, 5 minutos sa affirmative. Cross examen on the deep side. Saya pagdinay sa tema sa affirmative. Go ahead, Bishop, 5 minutos sa nimo. Ang una na itong pangutan na nga itong itunol sa itong higala, Brad Isaias. Niya sa Deuteronomy 32, versikulo 4. Ang Diyos mingon, ako maong Diyos. Huwag ako magasultis tinuod, huwag ako dili makasala. Pangutan na, uyon ka nini gisultis Biblia o siupa ka? Uyon to, nga nagpabuhatan siya? O yung sa kong ngayon ipag-ubang? Ano ito ba? So, o yun siya nga ang Diyos dili mamaka. Sunod akong pangutana, kay dili man makasa ang Diyos. Ningon man din sa Leviticus 26:1. Nga ningon ang Diyos dili ka magbuhat o mga linilok na larawan sa mga Diyos-Diyos. Iya, dibasya na sa Exodus 23:4. Dili ka magkimog mga Diyos-Diyos. Ipangandan ganit. Na Baal, Belpior, Astaroth, mga planeta, mga bituon, gisimba ingon ng mga Diyos. Diyos-Diyos na. Karon, nga akong pangutana, nagpabuhat man ang Diyos o larawan nga nililok sa larawan sa kirubin. Kay niingon ka man nga ang Diyos, dili makasa. Pangutana ko ni mo, nasayok o nakasa ang Ginoo sa pagpasugo niya, paghimo o larawan, sa kirubin nga siya ginagsugo ng Antony Moises, ito baga ang pangunan? Yes, lagi. Ganiyan na ako nagitubo. Nagsugo sa pagpabuhat, nagsugo sa Diyas pagpaguba. Kung na akong tubag, kung nagsugo siya, wasa mamaka. Nagsugo sa Diyas pagpaguba, wasa siya mamaka. Saan ito wala? Sunod nga pagkutan na kainingon mga nga kining larawan nga akong gisigutan nga diha sa balang kasulatan. Si Moises ni tumat sa larawan nga linilok si Kirubin nga gibutang Diyos dito sa templo sa Diyos na sa Ezekiel 41:18-22. Ang akong pagkutanan ni mo kung nagsulti ka sa tinuod, asa mabasa sa Biblia nga gipagguba sa Diyos ang larawan si Kirubin nga gipahimo? Oh, nanawara. Oh. Jeremias 44:4. O 45:4. Basahon na to. Ako ang nagtukod o ako kinimbong kagol. Kung nagsugo si Hubang na pagtukod o kirubin, apan kay diabusahan manis rumon, o bungkagol. Dibungkag. Wala pag-abot na sa panahon ni Kristo, si Kristo naging on. Magasimba kamo kanako sa Dios sa espiritu sa kamutuuran. Wala na yung larawan. Gilungagan sa ni San Pablo nga ang Dios dili mo puyo sa templo nga binuhat o kamo. Siya rudi mo takasabot. Simple lang. Ako ang nagtukod, ako sa nang magaguba. Jeremias 45:4. Honorable moderator, the answer is not answer. My question is not answer. Nga naman? Oh. Ang akong pangutan na, Mr. Moderator, asa mabasa sa Biblia nga si Jesus nagbungkag sa larawan sa kirubin? Ang iyang ibasa nga, doon ay ibungkag Ginoo, pero mag-isigot Ginoo kirubin. Anong iyang mag-isigot mo? Negative side, yung muna bagon. Nga asa man mabasa, ako sa Biblia, maklaro gito sa naminaw. Ang gusto sa affirmative sa pangutana niya, ang iyang pangutana tubagon nimo kay ingon siya asa man mabasa nga ang Ginoo nagsugo na bungkagon ang larawan sa kirubin. Asa mabasa. Jeremias 45:4 lagi. Atong basahon para nga masaksi gyud ta. Jeremias 44.
samtang gibasa pa sa negative side para din mablangko sa kahinginan natong tingog, kita sa magpahimusan niya at tos madunggad po sa kabisang Mindanao natong tingog. Niya samtang naguha tagkasagin mabasa, Jeremias 45:4. Tanaw itong nabungkag mga larawas, Kirubin. Si Brad Shop, tingali atong mabasahan. Nasiya lang, ikaw lang. Ya ko lang basa para maklaro. 45:4. Ako'y basa. Kumuhay larawan. Kirubin, ha? Busa mao kini ang gingon mo. Kaniya, mao kini ang gingon ni Jehova. Ania karon kanang akong gitukod, akong pagabungkakon, o kanang akong gitanom, akong lukahon, o kinis sa tibuok ng yuta. Kontento ka, Bisho? May so, sorry. Ngawa ni mutubag sa kumbagotana. Asa mabasa sa Biblia, narangyong ni sa Diyos nga ang iyang ibungkak mong larawan si Kirubin. Ang ipangisgutan din hi mo mga tibuok ng yuta. O kuwa mag-isgut o Kirubin mo sa Robert Sherman. Please. So, saan mo akong ibasa 45:5 man eh, wak ko'y nabasa nga Kirubin. Ang ipangita ni Balzong, nabasawan ni mo, nga gimungkat ang Kirubin. Ambot, gili sa kong nagukong ninyo ha? Taklaro ana, ang akong gitukot, akong bungkagong, kinsa man nagtukod sa Kirubin ng larawan, di ba ang Diyos? Pusa ang suti siya nga, ang akong gitukod, akong bungkagong. O yan may humagay nga, why mabasang Kirubin? Kirubin ang gitukod ni Huba, isugo si Moses. O yan karong kay Kuba man, kung saan ang tao na ho? Ikaw, paluap sa pungutana. Ang paluap nga pungutana, ang Diyos nag-hisgot sa Isaiah 5 nga ang Israel ngayang gipili o gitukod nagkahimog kalapasan ang mga siyudad mo'y iyang gibungkag na may mabasa nga naging gibungkag ay pa saan nabasa sa imong asa man imong basa katong yun imong gibungkag ng Kirubin sa negative side kaya ito giniklaroon para malinaw ang affirmative di o kontinto sa imong tubag kaya ang pangutana dili man mabasa nimo sa imong bersikulo nga gihatag nga doon ay Kirubin. Ang pangutana mo sa affirmative, kailangan mabasa ni mo nga nabungkak ang Kirubin para mohaumpod sa imong paginay. Sige, palihog ko, nga doon na gay mabasa ang Kirubin. Ang pangutana sa affirmative, doon na ba'y mabasa nga gibungkak apil ang Kirubin? Akong basaw na, kung wabang apil ang Kirubin, busa, mao kini ang igaingon mo kaniya. Sige, sugo. Mao kini ang giingon ni Huba. Aniya karon kanang akong gitukod karon kung general nga pagkasulti. Akong bungkagon o kanang akong gitanong akong lukahon. Pili lang ka. Lukahon, bungkagon. Nga mangita kag Kirubin nga tanan man nga iyang ang iyang gitukod. Saan ang tawa niya akong amigo? Time na, time na. Kay, basta mauna to siya. O niya, taga na to ang affirmative sa ikaduha niyang padayon sa pamatod nga ang Diyos sa Iglesia Katolika nagsubo paghimo og larawan o gani gigamit ni Spag Milagro. Brad Sock Fernandez. Salamat kayo sa moderator sa iyong ilong-ilong. Dili lang sa katapusan na itong pinailo ay iba na nag-isgot siya nga ang Kirubin gibungkag sa Diyos. It's very specifically ang isulti. Kung nanugutan na kung asa man mabasa sa Biblia nga ang Kirubin nga gibuhat sa Diyos gibungkag. Kaya maintiman na ninyo ang anghel Kirubin na gihimuan sa Ginoo larawan. Huwag ka nang Kirubin sa iyong pagkasiya, di na mabungkag kay Espiritu man. Nasa Hebrohanon 1:14. Nagihimo na ako, matod pa sa Diyos, ang mga anghel, Espiritu, o sila, dili mo siya, dili mabungkag kay Espiritu man. Kunya, ang ipahimos, Ginoo, larawan si Kirubin,
nga mato pa niya gibungkag specifically, kay mo sulti kag specific, kinang na nimo pribahon. Asa mabasa? Gibasa niya sa atong moderator, Isaias 45, versikulo, Jeremias 45, versikulo 5. Nga ang naghisgot sa Ginoo nga, ang iyang gitukot na iyang pagbungkagon. Pero mag-hisgot ang kirubim. Pero sa Isaias, naghisgot nga, ang siyudad sa Jerusalem, nag-alagad kaniya, iyan gitukot. Pero diha nga nag-supak na sa iyang mga sugo, iyang gibungkag. So klaro, ang gisgutan ng gibungkag, katong Jerusalem nga nag-alapas. Dili, kirubim gisgutan. Busa ang pagsulti o kirubim nga wakliha, sa ito pa, dili na mayo nga pangatarungan. You cannot have specific factual evidence when you cannot find what you are looking to. Huwag mo kayo mabasa ng kirubin na bungkag. Huwag. Kusa sa'yo, ang iyang ipamahayag ng inigong magpuminso. Muna nga, balik ko na ito ng akong pangutana. Nga, sa akong pagpangutana niya ba? Nga, ang Diyos makahimo ba paglapas? O dili, makahimo paglapas? O yun siya na. Nagkaroon kayong Ginoo, nagpabuhat man. Niyo siya pagpabuhat, Moises o sinalsa, inulit na, nga kirubin, ibutang mo siya kilit sa altar, kay naa ko niya. Kaya, nagutan ako, nga, ang Ginoo ba nasayop sa pagsugo, sa paghimo, o larawang nililok sa kirubin. O siya ito ba, huwag masayop, pero gibungkag na. Muna yung desado ko sa bungkag. Asa man mabasa. O gibasa sa itong moderator, 45 versikulo 5 sa Jeremias, huwag mabasa. Muna nga dili na makasalig so sa kapangatarungan nga naglutaw-lutaw sa hangin, abog na di ay kay gibandas man sa makusog ng kamaturan sa Ginoo. Muna nga ang gihisgutan niya nga gibungkag, di mabasa. Muna ang sunod na ko nga pangutana, mao nga kining doon na may sa pangutana ganina nga iya kong ipatubag nga kanang Exodus 23:4 matur pareha gisupak mana sa Katoliko kanang yung Ginoo ayaw paghimog ng linilok ng larawan, ayaw pagluhod o pagsimba kanila, inyo man ang gilapas ang tubagwa ano kaya ipasabot sa Ginoo nga mga larawan diya, Dios, Dios. Giklaro na sa Leviticus 26:1, giklaro gyud nga ayaw mo paghimog mga larawang nililok sa mga Dios, Dios. Misala, Baal, Belfior, Diana, Astaroth, Dagon. Muna mga Dios, Dios. Muna yung gidili. Nagbuhat bago ng Iglesia Katolika ng larawan ni Dagon, larawan ni Astaroth, larawan ni Simos. Wow! O sa paltos, ang iyang mga atake. Mga naging termino, pagbungkag sa dili, pagbungkag ng katarungan nga ako nang ipahayag. Muna, mawagya po. Psalmos 26:5 nga ang Diyos nagingon nga siluta niya katong magsimba o Diyos Diyos. Niya ikaw, naghimo mo maglarawan o nagsimba mo niya na. So, nakahimo mo paglapas sa sugo sa Ginoo nga kung tubag, wa. Nga naman, kaya gisulti niya, Diyos Diyos niya po. Naa sa Isaias 44:17. May usa ka tawo nagbugha. Unya naghimo din, malangmit naghimog balay, doon na may supra. Ang supra nga kahoy ang ikulit o gihimo niya ang Diyos. Kung sa'yo po, Mustaw, ikaw na akong gihimo nga linilok ng larawan, ikaw akong Diyos. O siya, po nagkidili sa Ginoo. Larawan nga linilok ng gihimo sa tao, iila pag yun nga Diyos. Huwag matay mabas mga Iglesia Katolika nag-ila nga ganang mga larawan, Diyos Diyos. Diyan man sa Catechism of the Catholic Church. Sa Catechism of the Catholic Church, morning doctrine ang gitundo sa simbahan. Naa sa paragraph 2132. Repeat, paragraph 2132. Catechism of the Catholic Church. Kung sa'yo pong sige noo, nga kung magatubang kag altar, sa imong pagsimba, kinahanglan magatubang kag altar. Yaon sa man mga altar nga itong makita. By the way, asa na basa? Dos, hari, 18, nagingon ng Ginoo. Nga, kung mag-ampo ka, magatubang kag altar. Yaon sa may nasa altar? Nasa
Ezekiel 41:18-22. Nga diha sa altar sa Dios dunay larawan si kerubim, larawan sa tao, balaan nga tao. Unya diha niya na kini gitahon. Pero wa ta magatubang og Dios Dios. Nga ingno nato na Dios Dios, Baal Milpior, amo kan Dios. O sa mga igsuon sa dakong katinaw ka klaro napanlas ang hanak niya pagsupak, ang hanak niya pagdugmok sa akong isulti, wa madugmok labi na sa pagpangutana, asa mabasa nga gibungkag sa Dios ang kerubim, wa sa mabasa. Apan klaro nga gibungkag sa Ginoo katong siyudad sa Jerusalem nga nagalagad kaniya kaniadto, nilapas iyang gidugmok iyang bungkag, pero dili ug wa mabasa nga gibungkag sa Dios ang kerubim nga gipabungkag. So klaro tinaw mga hinuhigong makumisuon na nga itong pinangga ni hana sa pagbungkag, pero tungod sa kalikon sa kamatuuran sa maraneg huyuhuyuhuy abin na itong urakan na makabungkag huyuhuy rin sa angin hindi makabungkag. Okay, dagang ay salamat Brother So. Pani mo malangwa pila pa yung lutot na okay na sika na lang, okay sika na lang, no? So akikis moderator kay ang moderator mo God Brother Glinko dito ba. Pumasan mo man ang rotos mo ito nga na ikay naguna. Pero rules moderator, ako gay mo gunis mikropono na ka mangutana. Okay, taga na itong sigur na ito sa negative side. Padayon siya ang pagpamutana ng ito sa affirmative, may tungod siya ang pagsupa sa timang ilang isabutan. 5 minutos, alang kanimo. Lapas pagyod si mong bakba nga nag-ingon ka nga ang kerubin dili magubat. Kung doon ako'y mabasa, nga ang kerubin na himong Lucifer, na himong yawa. Gawa ko nimo? Ingon nimo, dili maguba ang kerubin. Pero kung doon ako'y mabasa nga ang kerubin, naguba, na himong makasala, na himong Lucifer, na himong Satanas, imo ba gawa ito? Ako sa panagusok, sa panagusok, kay ang tema mo God, pamatunan nga ang simbahang iglesia pamatud-an nga naghimo ang nagsugo ang Ginoo paghimo og larawan. Kanang pag-ingon mo nga pamatud-an nga ang kerubin himong yawa, out of order. Lain pa kuan siya, dili na pwede nga imong ihabit kay out of order, dili sound sa tema nga inyong gisabutan. Nigamit lagi siya sa kerubin taon oy. Naminaw sa radyo taon. Nga matong pa nila ang gibuhat sa Dios nga kerubim, dili maguba. Pero kaya doon naman ko'y mabasa, Dre. Nga kerubim, siya kanilag to, na imong yawa, na imong Lucifer, imo bandawa to, imo wa sa tima, wa na sa tima na sa kerubim ang imong iskuta, kaya ginuntan kita. Kita na may maglalas na rin noon. Ang pag-ingon mo nga, ang kirubi na himong yawa, di na mo'y topic ninyo. Ang topic niya, nga gisabutan ninyo, ang Ginoo na pahimo o larawan. Wa siya mag-ingon nga, ang topic ninyo nga, inyong gisabutan nga maghimo o larawan, mahimo siya yawa. Wala, ang inyong gisabutan. So, yun baka nga, ang affirmative na ingon, nga ang Ginoo nagsubo paghimo o larawan, sa diha sa Santa Iglesia Katolika o gihimo pagani nga gigamit sa paghilagro mo ni topic. So ayaw ta pag-out ang dili topic ninyo kay kana pag-ingon nimo nga ang kerubin na himong yawa, nalisa na sa laing adlaw, ayaw karon kay di man mo i-topic ninyo. Okay, pahutan na ato preso. Okay, o yung tuwa bratso kanang templo nga imong gipamatud-an nga naay daghang mga puno sa larawan, si Solomon ang nagbuhat niya na o yung kasupa. Ang tubag niya ng mga pungutana may tungkol sa templo dito sa Jerusalem. Iyang pagusto brasok, yes or no na, may explain. Ang templo nga gipahimo sa Diyos sa, dito sa Jerusalem, kung si Moises, naghimo na na, huwag ko tekstong ba, huwag ko tekstong mabasa. Ingon, categorical man ko no, so tubag kang yes or no, explain. Okay. Ang akong tubag, huwag ko kabasa sa Biblia nga si Moises mo nagtukon. Ang huwag maso sa categorical buso, yes or no, ayaw mo tubag, dayon, explain. Ang iyong pagkutana, nga si Moises ba'y nag... Balik pagkutana, maglaro.
Oyon baka, di wa kumutang nagmusis taong, uy. Oyon baka, nga kanang templo nga puno sa larawan, si Solomon ang nagbuhat niya, anak. Yes or no? Nga po, katubag na to be sincere, nga, dili ko ka kitag-teksto nga si Solomon mo yung nagbuhat, siya may basahan. No, katubag na. Dili. Karon, kung akong mabasa, nga kanang templo nga puno sa larawan, si Solomon na nagbuhat na anak, dawato ni mo? Kung na'y mabasa, ano na'y madawato? Ako ba sa'yo? Oo, niya na. Dos Kronikas! Dos Kronikas! Oo niya. Dos Kronikas, ato pa sa'yo. Ang imo pangutan na kaput-kaput man ko, ah. Hindi, ako ko nun. Pahimunsan na ito, pahimunsan na. Dos Kronikas. Oh. Dos Kronikas. Nasa di pahitaon ako. Pahitaon ako niya. Basta, pahitaan eh. Oh. Basta niya. Basta na, sa Dos Kronikas. Kung sa Uno Hari, ato pa sa'yo, niya, niya. Uno Hari. Ay, sa Uno. Niya pa. Uno Hari. Samtang ang negative side ng ita pa siya ang bersikulo sa mga kaharong sa debate ato ni tanawon o kanang iyang pangutana musakar bastima. Why? Iwagay dong bi? Ang ikaduhang pagpakita kang Solomon o nagkabuhuman sa matukod ni Solomon ang balay ni Yuba, ang balay sa hari o ang tanan nga tinuha ni Solomon iyang ikalipay sa pagbuhat. Nga sa tupakanang templo, si Solomon ang nagbuhat niya na. Mr. Moderator, gigisupag niya na nga itong tema, larawan. Nga doon ay larawan nga gipahimo sa Diyos o gipabutang niya dito sa templo. Wa tamag yan tima nga pamatudaan nga si Solomon may nagtukot. Dili na nato topic. That is out of the topic. Tima na to. Nabasahan tima. Akong pamatudaan nga ang Diyos nagpabuhat o linilok ng larawan sa kirubin. O kini nagyamit niya sa pagmilagro. Muna yung tima. Wa tamag isigot yung tima nga pamatudaan ako nga ganang kanang templo si Jerusalem ang nagtukot Solomon. That is out of the topic, Honorable Yes, kay okay. Ang tima mo bigi okay. Sabutan. So kana ingon nga si Solomon nagtukod ng templo, lalisanan po na. Oh. O, si Solomon bigi na sige lai pagutan. Oh. Oyon sa ka nga kanang larawan nga na diya sa templo ni Solomon. Tungod kay ang kasing-kasing ni Solomon nag-alagad og laing Dios oyon bakana. Murag out of topic nga po niya. Larawan. Kaya ang inyo diha, hindi na nga kana inyong tapin mo i-deny nga wagin magpasugo ang Ginoo paghimog larawan. Kaya mga manay gibarugan sa affirmative ang Diyos nagsugog larawan ang imo nga dili gyud. Yung nang tagabitaw ka nga oyon baka nga naliso ang kasing-kasing ni Solomon o nag-alagad siya ang laing Diyos punang napuno og larawan ang templo. Out of topic ya po na. Kumusugot ang kuhan, affirmative man na. Dawato na, pero di musugot. Kaya out of topic man na. Pagsabot lang doon. Di ko musugot niya na. Kaya larawan nga kong ipaibaw, larawan si Kirubin. Larawan sa balang tao. Dili man Diyos ang ipasabot na ko. So that's out of topic. Sige, lang pangunta na negative side. O yun ka. Nga samtang dito si Pete sa Pablo's Atenas. Nasugo siya tungkol kay nakita niya ang tibok siyudad o ang sinaguga uno sa larawan o yung ka supa. Affirmative, out of topic yan pong pangunta ni mo. Kaya sige lang ang inyong larawan. Hindi na ilaging nga ang affirmative, dili na tinood ang iyang istorya nga ang Diyos nagsugo paghimog larawan. Ang imo karong gipangutan na uyon ka ba nga ang siyudad na puno sa larawan? Wa man ka maghatag supak. Imo pa matudaan nga dunay no ilarawan ito pero wa ka mo supak. Ang imo buhaton supak kay gin affirmative. Na dili na siya. Ang ako ba, nisupak ko? Wa tuguti lagi pagbuhat og larawan kay nasuko si San Pablo nga nakita niya dito sa Atenas nga ang siyudad o ang templo na puno sa larawan. Ang pangu
kana oyon baka nga si San Pablo na suko tungod kay nakita niya daghang mga larawan dito sa sulod ug sa templo. Okay, okay. Okay. Atong pangutana. Suhala sa Biblia nanang larawan Dios Dios ba? No, ako ba sige pangutana, Mr. Moderator? Ako ba sige pangutana nga ako may nangutana? Tumbag ka! Siya yung pangutana ni mo. Di man ito pag-guring out of order. Kaya nga itong tima, akong pumatudan nga ang Diyos nagsugo paghimog larawan si Kirubin, larawan sa balaan. Nga, libutangan pag yun, Iglesia Katolika. So, pero mati pag-guriara. Ako ang panang ipatudan. Kaya ang iyang pangutana nga, kanang dahil sa panahon San Pablo, nga nasuko San Pablo tungod kang siyudad na puno sa nagamang larawan. Muna nga akong pangutana, o yung mga pagkatana ako natubag na dili man ako topic. Ang topic na ako, pamatudaan ako nga ang Diyos naghimo, nagpabuhat o sinalsan ng larawan. Kung ako nagpuroy ba nga daghan o jutay ba ang mga larawan dito sa syudad, dili man na topic. Ang topic mo, pamatudaan ako. O na pamatudaan ako. Exodus 11:25, 18:22. Yan, gidili. Okay. Okay, nahurot man ang kinin ko ha. Ikaw na sa tagaan mo oras. O niya, i-cross examine ka sa tapos sa ikay ni Bresso. Okay, para pila oras yata niya? Kaya wala oras? 5, 6 lang. 6 minutos lang sa imong ikaduhang barong. Lastly, 5 lang i-cross examine ka. Or 3 minutes or 4 minutes. Mingon siya lang nga, ambot hibong ko. Ang akong pagsupak, pagpangutana, nagpasabot ko nga nisupak ko kauban mi ni San Pablo. Mo na ibot pasabot na ako. Nga si San Pablo, samtang dito siya sa Atenas, pirti niyang suko, ha? Nga nung nasuko siya, tungod kay ang syudad o ang sinaguga na puno sa larawan. Kung itugot pa sa Dios ang larawan diya sa templo, nga nung masuko ko man si San Pablo? Kasi puno na sabton. Pero, magkato niya sa Roma, nag-ingon sa Pablo dito sa Roma, unsa man ang mga tawana, nakaila sa matuong na Dios. Kunya, ilang inoong gilisan o larawan sa tao, larawan niya po na, nga doon ay kamatayan o sa langgap. Doon naman tayo mga maalam, pero nahimo na silang mga buang. Sulti na sa Pablo, dili na ako. Pero, unsa man nga larawan, nga tuwa sa Roma, nga gipasabot ni San Pablo ang larawan nga nagdala og langgam mao si St. Francis of Assisi. Larawan sa mga wild animals si St. Melgurga. Larawan sa mga poultry sa manok si St. Brigitte. Oh no? No, St. Brigitte. O larawan sa mga hero, santo sa mga hero, si Saint Roots. Roots ba? Roots man eh. Ang sama, Roots man. Dili na Roque. Roots man dili. Larawan sa mga bitin na sumabi sa Roma nga. Nagalagad sila. Larawan sa tao sa bitin. Si Saint Franz Patrick. Larawan sa bitin. Mano perting suko nga, suko kay sa San Pablo. Ano man yung nakaila mo tanig mga Ginoo ni mga tawana, pero nga nung nagsantos, nagpatro man yung mga larawana, busa ang tinawag mga kaigsonan. Ang larawan, suma sa Isaias 2:20, gipdayunan ni San Juan, nyato nga dlawa matupas sa Isaias 2:20, igasalibay sa mga tao ang ilang mga larawan o musulot sa langob o mingon tumpagi kami kay dili kami takos sa pagharong sa pagtanaw sa Dios. Unsa kuno ang larawan nga gibatnan sa atong mga amigo mga Romano Katoliko ilapay ra kana o musindit sila sa mga pangpang dat ugi kami kay dili kami takus nga matubang
makigharon o pagtanaw sa Dios. So mga kaigsuran ko nga naminaw karon hinuktukin ninyo sa makadaghan nga ang larawan didili gina sa Ginoo. Unya nagisgot lang out of topic ko no nga ang kerubim dili kuno mabungkag pero unsa may sulti si Lucifer kerubim ka na kerubim sa akong basaho no. Basa ko ba? Suga doon ba? Parang nga mabasa ginato ni. Kerubin, ikaw, mao ang dinihog na kerubin. Sa pagtapon sa akong pagkama, may mutang di kanimo. O sa pagkaagi nga ikaw, diha sa taas nga bukid, diha sa larang nga blaan, sa bukid ikaw, nagpakasaka kanaw sa liwala sa batong nga krayo. O ikaw hingpit. Pero ang imong kasing-kasing, nungsa, gipataas tungod sa imong katahum. Gidaot ka. Gipaymutang ka dahil ibaw tubangan sa mga hari. Muna siya pasabot niya. Ikaw dito sa Eden. Tanaman sa Diyos. Si Lucifer ka na. Nagili ko nung mabungkag. Ngayon, padali sa akong time. O wala? Wala, may mo hali. Ang kitay oras sa HP o niya, pagkan ng tao, magpadayan ba na. So, dito na ito, Brasok. I-close sa amin siya, 3 minutos. 3 minutos, Brasok, kay wala yun. Nag-isgot ka ganina ni San Pablo, na suko kay doon na dito'y daghang mga larawan sa siyudad. Akong pangutana, doon na tayo mabasa nga katong gisugo sa Ginoong larawan sa mas kerubin na apil dito ni atong maong larawan na niya pundok sa larawan dito sa syudad. Doon na ito yung larawan sa kerubin ng balang tao. Ako galing ang ibasa ganiha ang gibungkag pangitaw pa ni mong kerubin dito ang gibungkag naman sa Diyos sumakal sa Remias may chinko lagi nagsubag nakatubag bigay ko iyang ipagpagita sa kuha dito sa Atinas ang kerubin nga gisugo naman sa ginong akong bungkagon pangitaw ni mo wala naman dito hindi mo mo nang ibalik doon na ba kay mabasa sa Biblia pero klaro gini ha nga matur pa ni mo ang kipahimo sa Ginoo nga kerubin inilok nga kerubin. Doon na ba kayo mabasa bisang asang pahinas Biblia? Dili ka itong gihimo sa Ginoong mga anghel kay pagsuway man ito ni Lucifer ng anghel kanya ito, nahulog. Yan himo siyang iyawa. Huwag ito yung labot, di man ito larawan na itong isgutan. Nga, ingo ni Ana, nga itong isgutan, larawan nga linilok na ipahimo ang Diyos. O sa ang sunod na kong pangutana, maong na may gihimo sa Diyos sa balaang kasulatan nga katong larawan sa kerubin nga gikawat sa taga Bichemes o katong sa mga kaaway sa Israel. Ang pangutana na ako, mao nga. Doon na may gipakita sa Diyos nga pinagay sa pagtupad sa larawan sa kerubin na dugmok usa ka gahom ang nadugmok. Ang nagdugmok usa ka gahom. Unsa man itong nadugmok? Dagun! Ang dakong yung larawan, kilid sa larawas kerubin. O sa mantong buhata, buhato sa Yawa o buhato sa Diyos? Wa lagi kong kabasaan ng imong gisulti. Basahan na, kaya ako nabasaan ito, li-li lang, li-li, ni tanaw, 50,000 ka mga tao ang nangamatay. Nga ka na inyo ha, kung balaan mo na, di-posisyon mo na ninyo, ituyok-tuyok. Huwag mo na liliyan, ditanaw yung mayo, ditutukan yung mayo. Huwag mo na ginangamatay ng 50,000. Mao na di ha? Busa, gingon ni Jeremias 45:4, ang akong gitukod, akong bungkagon. Kung gitukod niya ang kerubin, siya nagbuhat sa kerubin, gisugo niya si Moses, bungkagon niya. Bisag iya pa ng gitanong, iyang lukahon. Manay sugo sa Diyos. Ya, dili kay kamo tuman ana. So, wala oras mag-zone, affirmative, negative side, kay nahuman man ang 3 minutos. So, inyo karo ribatal,
nitugyan na to ni Brad Aling Bacalso, pag-ila-ila. Yan sa'yo una, negative side. O, negative side ang unang pila ka oras. Okay, ang atong rebuttal nini, mag-una ang negative side. Atong ihatag ni Brother Isaias Kilong-Kilong sa 3 minutos. Okay, daghang kayong salamat. Ang panguta na mangita di pagi ng akong abigo na maliog sa ko. Pero unsaon niya pagliog, nga doon na may desisyon ang Ginoo sa Jeremias 45:4 nga ang akong gitukod, akong bungkagon. Nga nung bungkagon, tungod kaya nagbuhat sa templo, si Solomon, naliso ang iyang kasing-kasing. O nag-alagad siya, o nagsimba na siya, o laing nga Diyos. Busa na sukuan Diyos. Gibongkag ang templo. Kauban niya ng balaan nga pandiha. Tabernakulo. Busa si San Pablo o si Kristo nagpamatuod. Ang tinuod nga magsusimba mato pa ni Kristo, magasimba sa Diyos. Pinagi sa Espiritu o sa kamatuuran. Wa na mag-iskot og larawan. Wa na mag-iskot og tabernakulo. Wa na mag-iskot og kirubin. Kaya nga naman, gibongkag man sa Diyos. Ipaluapan ni San Pablo, ang Diyos dele mabuyo sa templo nga binuhat og kamot. Asa siya sa mabuyo? Sa langit. Nga dele binuhat og kamot. Suma sa pinayag 12. Nga puloy-anan sa Diyos, kauban na sa mga tao dito sa langit. Usa, Brother Sok, hinay-hinay na itaon mo pagbiyak sa palag-alagat ng larawan, kay wala na, gibungkag na si Ginoo. Kaya magpadayon ang gapo mo, bisag gibungkag. Ang Ginoo lang maluoy. Brother Sok Fernandez, mana? Okay. Mauto ang rebuttal sa atong negative side na si Brother Isaias Kilong-Kilong. Ato ihatag sa iyang rebuttal sa affirmative side si Brother Sok Fernandez. Tingsun, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Niya ang atong ikso nagingon na ang Diyos huwag yun magbuhat o timplo. Huwag magpuyo sa templo. Pero itong basahon din sa Salmos 61, versikulo 4. Ang Diyos nagpuyo diya siyang templo. Una mo lagi. Ang Diyos nagpuyo diya siyang templo. Kung saan ang templo sa Diyos, huwag itong gitukod sa mga tinunaan sa Iglesia Katolika. Diha ang Diyos magpuyo sa Blessed Sacrament. Tinuod na alawa sa dugo ni Kristo. O sa katong ingon niya nga, ang Diyos dili magpuyo sa templo, dili madawa. Kay klaro kayo sa Salmo 61:4, ng Diyos nagpuyo diya siyang templo. O ka nang atong simbahan na diyang Holy Tabernacle, na diyang Blessed Sacrament, the Presence of Christ. O niya, ang iyang ipahayag usap nga ang pagsimba sa Diyos diya sa Espiritu sa kamatuuran. Ayaw kalimping ang kamatuuran, pulong sa Diyos. Ang simbahan katoliko na ana. So nagsimba ta, pinag-isad sa kamatuuran. Nga naman si Kristo ang kamatuuran. Nasa Balang Kasulatan, 14:6 San Juan, ako ang dalan, ako ang kamatuuran. Kung siya itong isimba. O sa sayo pang Panginoon nila nga, kita wala magsimba sa kamatuuran. Kaya simbahon ng Diyos sa Espiritu sa kamatuuran. So, sa kamatuuran, naasad ang pulong sa Diyos. Ningon ang Diyos nga diha sa akong templo na ilarawan sa kirubin. Na ilarawan sa balaang tao. Asa mabasa, Ezekiel 41, versikulo 18-19. So, ang atong iksuon o higalang gustong mubungkag sa mga pangatarungan nga ito nang napahayag, huwag yun. Huwag yun katandog sa gipangutanan ako asa mabasa sa Biblia nga ang Diyos masuko
ang Diyos masuko ko ng simbahan o matuod ng iglesia, doon na yung mga larawan. Kaysa templo sa Diyos. Andam ko pagbalhin kung doon na tayo mabasa nga sa templo sa Diyos dito sa Jerusalem, huwag larawan. Sumala sa Biblia lang. At naman sa Biblia. So, wa magkatandong atong binanggang isura. So, ang mga pahayag niya nga gisgutan, mo ba niya kung gamit niya doon? Nga, kitang makatoliko nagsimba sa mga Diyos-Diyos, dili na tinuod. Kaya ang Diyos-Diyos sumala sa Leviticus 26:1, ayaw ka mong paghimog mga Diyos-Diyos. Luntanan ko na. Gipanganlan mga Diyos-Diyos, Baal, Belfior, Diana, Jupiter, Dagon, doon na ba na sa atong simbahan? Wa! Usa-usa ka mapasagaron na pagtumbok sa Iglesia Katolika na nagsimba tag Diyos-Diyos. Kaya waman. Kunya ka na nga itong pagtahot sa larawan ni San Antonio de Padua, naaman na sa balaang kasulatan. Naaman na sa kaalam sa SGS na ang mga butang sagrado o balaan, balaan na pagtagad, aron mabalaan sa ka. So, usan ito po. Nga diha nga ang larawan sa Diyos di pasipadaan. O, katong akong ibasa sa 1 Samuel 6, versikulo 18-19, na iyang gisgutan mo orang nga katong giludaan. Dili lang kayo ka na, ibatid patiran itong kahon. Tungkol kayo gusto lang ablihan. Gusto nga ablihan, patiran yun, anong mabli? Huwag ka abli. O, nagisilutan sila sa Diyos. 50,000 katong nagpasipala sa balaang larawan sa Diyos nagibutan sa mga arka. So, na tumba ba na? Nahilabtan ba na sa itong pinanggang iksoon? Wow. Kunya, prosesyon, naapa sa Biblia, na. Nasa 2 Samuel 6, 1-13. Nasa Hosea 6, 1-12. May unang Diyos, napildi magin mo kanunay sa gubat-batok sa mga Pilistiyo. Ayaw na mo pag-igubat. I-prosesyon na ang kahon na doon ay larawas ko rubin. Yay, kapitunyong tuyok, isinggit ang ngalan, Yahweh. So, nagprosesyon sila. Kapiton lang tuyok, miko sila, Yahweh. Nagbungka, natatugan sa mga batong mga Pilistiyo. Didaog sila. Pinagi sa kahon, sa armas, dili, pinagi sa prosesyon. Busa, subo ka to sa ginoong prosesyon. Yay, iyo ba nang naguba? Wow. Busa, mga higugma kong igsuon, klaro, nga dunay duha ka klaseng larawan. Larawan sa mga Diyos-Diyos, kidili na. Pero larawan sa balaan, monumentos balaan, wala yung dili sa Ginoo. Nasa 2, Hari, Kapitulo 23, Versikulo 17. Nga si Usa, ang Hari, isuko sa Ginoo, dugmukan ang mga dinilo ka larawan sa mga Diyos-Diyos. Iyang gidugmok, gidugmok. Pero ningon ang mga tao, na may monumento niyo. Nasa syudad, kinsa manang monumento. Huwag ang mga tao sa syudad mitubag, monumento na sa tao nga balaan nga taga-Hudiya. Kasi pong sa hari, ayaw na hilabtiwa na ilabot. Dili na Diyos-Diyos ang larawan sa tao nga balaan. Tanawara. Nakaila ang mga matarong. Murang ingon ako kaganina sa pagsultin ako nga ang tinuod nga kaalam makaila sa kalainan sa daw duha ka managsama nga butang nga daw parehas pero dili niya. So, ang larawan sa mga Diyos-Diyos na ipapa di kasulti. Pero ang gipahimos ginoong linilok ng larawan sa kerubin, disulti. Ang tingog sa Diyos, di aki silang baba. Nasa numero City, Ochinta, Inoibe. Ihilaptan mo na sa itong pinanggaron mong kagon, wa, po sa tinuod, husto na itong pagbabarog. Nga doon ay larawan, doon ka klase, larawan ng Diyos-Diyos, wa, taniana. O larawan ni San Antonio, atong ipasidunggan, atong gitahod, na sa Biblia, nasa Leviticus 19:30. Reverence my sanctuary. Unsan ang reverence? Tahura o tagig pagsimba ang mga butang ng balaan. Busa, maghinigugma kong mga isuon, wa makatandog sa gamay na lang ang atong pinangga na nagpatuo nga siya nakabungkag pero di ay. Ang iyang tanan ng mga teksto, ang tatong pagpangutanag labas Biblia, di niya mabasa. Busa, usan ni kapangatarungan sa dili mabasa. Pero ang atong tema, kinanglan, pamatundaan nila ito.
nga dunay laing larawan nga dili Dios-Dios nga gipahimos Ginoo og gigamit pa gyud niya og milagro. Og nagmilagro Ginoo pinaagi sa larawan sa kerubim og wa na matupag sa atong pinanggang igsoon. Busa sore gumingon ta nang iyang hana sa pagbungka wa makabungkag. Daghang salamat, maayong gabi sa tanan. Daghang salamat unya nagpopo sa manang oras sa gihatag sa Dewa XP og sa ipaybaw nga ang sunod Domingo nga topic pamatudan ni Brother Sok. Ang Iglesia Apostolika Katolika Romana mao'y tinuod nga gitukod ni Kristo. Ang affirmative si Brother Sok, nga negative si Brother Isaias Kilong-Kilong. So at salamat kayo mga hinigugma kong gisuon sunod Domingo doon nagyapunta. Akong pamatudaan nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao'y matuod nga Iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Og sa referensya. Oh, muna niya ang atong pinanggang higala. Ha? Oh, sumakon ka niya. Oh. Salamat kayo mga igsoon. Og ato rin tapusan sa kamubo ng pagampo sa nga ang samahan. Sanak. Og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, salamat sa imong gugmaw kayo. Ang tuyo na mong dirigino, dili kayo mo daog, mapildi mo daog, pildi daog, kundili magkadungog ang mga tao sa kamatuuran. Aram diyas kamatuuran, mo'y mo subay ka na to. Huwag atong sundon ang mga pagtulunan nga di ay doon ay talahuron o angay tahuron ng mga balaang butang nga naa sa Leviticus 19, versikulo 30. Salamat ang Diyos magapanalangin nato. Tagot apuhon, Domingo gihapon sa gabi igunway mga kakulayan.